ko ha. Uy, ako pa. Botalo! Botalo! Dali pa! Ayan, pagol ka natin. Din ako ah. Din ako ah. Di ako, tanan-tanan lang ni Puro mo yan. Dinaya, duwa lang. Wala ito sana yung balangan. Ano kaya? Sakit ka ba? Katatlo, ba? Iya, betul ka. Ano tanay ka kwarta man? Ito kwarta yan. Gawat tayo. Kau lang niya eh. Joram to kwarta. Ngawat ka to eh. Salak ng ngawat mo. May sidudo, hindi yung kaano, braya eh. Ano ko pa brown nila sa pamatdan kay kuno. Di ko balo. Hindi, kutes porcelana kang gawi mo sa Manila. Gindalang pa di mo. Ano kay ginparado? Kaya ikaw yung naguyod sarado. Yung karabaw yung sunod si mo. Iya la ko na bala mo na. Pat lang yan. Maubra kaya na sita. Pagka na sita, medyo puli ka. Pati ako, lahi ka. Kita init na. Kamu na natawad ba? Naman ma. Bigyan ka ano eh. Utak-utak na ta. Grabe yung buhok ko. Tapos mamang yung buhok niya. Ang lagpas sa forma niya na, hindi buang. Mano na doon siya? Blakir na ka. Blakir na. Kita mo lang untuk mga YouTube. Oo. Blakir na, talungan lang. Sakot yung kota. Tinggal kita buang kato din may wayang mo mula na diya. Ano tadi? Ang style na da nila, gaan mo sila kwarta, gaan nila no. Gaan mo sin ko be, do sa kribo atag na nila bay. Mo na mi ako punta ka dili. Mingo may ra ka 20 Hindi ito. Hindi Indian na Iba hindi lang yan karon gaan lang kanina karon niya be ano lang. Tay. Tapos nanti. Dapat ako gid atag Sa kalibo, 500. May 500 ka na? Ay, pulit ang ikatang migo tang mga gulman ta 500. Bibot, Bibot. Kata sa bibot, lamo ta bibot ta. Bakal! Bakal bugas! Nami ka na yung bakal. Ang lagi sugdan. Bakal bugas! Ayo, bakal bugas! Put. May vlogger to, may vlogger. Patrid, pera nito di. Basi, ano mo na ya? Bakal bugas nga ni, wiwi tao ka na. Ariyo atag da sa mo ni mo 500. Tapi bakal bugas ang pamilya, way ito bugas. Padamu. Yan, di ka magkabala. Ako mo 20 kani ako nga tag na. Tawabla pa siligon ta 1,000 ni. Vlogger to masikat pata sa Jessica Suhu. May buang to pero abot tamo niya vlogger to saya. Kami pa alas mo nagsisalit ko pero sa ako nila. Di ba? Di ka gusto mo mangrano no? Ano? Makita ka si Jessica so. Suro niya. Gari makita si sikat niya jura ya. Wait na da. Di na paloy-loy, bla jura bla lakatapla na. Ano din na. Salit niyo. Vlogger di situ. Abe. May. Dali ka. Ya, may kwarta ka. Ako nito ay no. Di na. Duay din na bakusan. May na. Ino ko sinto si mo on 10,000. Di ba sikat ka pa sa Vlogger. kita ka vlogger. Kaya tag tani. Di ka yes. Abla, boss. Sala mo pibot ka niyo 500 na tag. Kapital bibo to akon 2500 pa 5 mil takron mas. Sing ba? Tiya, vlogger to mas. Piyon, ano nga? Kita tong buang tong gapong ko pungpungkot ta. Vlogger na. Bikir na ba? Salig sa mo na. Nano mga dua mo may mo salig ya. Dito kwarta. 600. Ah, pila na? 720. 710 tarif piyogi si kupil. Ayo, ano mo sila yung sila yung pag nasuboy dapat mo pala. Kami ni gini. Piyo na ni. Ako gini 20 pesos kanina. Shout out kita na. Shout out kita na. Bali ari mag-attack ka karon siya inom gidang. Ay, pa iya dong, may kamera mo, may kamera mo. Mapakit-kit ko sa kamera. Ay, Harap lang, ari lang. may drone na dito.
Boss, mingod to boss. Panyaga ka na boss. Miyata gugli si mo boss Aryo kay kakaluwag gid mo tsura kay boss oh. 500 red. 20. 620. 720 na boss ah. Pamahaw panyaga mo gid na boss. Ate, mamatamat ko boss. Baru kububuan. Tadi. Tagno ko dito. Manina! Mani! Pag kita di karang binandol, kita mo nung sako, sudlan to, kwarta to tanan ngod. Punta lang. Kita nyo paghatag ko, kita nyo paghatag ko. Surbol mayo ay. Oh, pwede butang-butang pas luta ang kwarta. Tatlo to lang, dugay na. May drone na di may drone. Aril na din mga kamera. Nagdugay ka mo pa kasubok doon ay piyo na ni. Surbol na. Tuloy, ginipos na. Surbol. Surbol. Sus kampo. Belaka gato sulod sa kampung balik na ya. Surbol na ya. Sulod na to kwarta to ya. Piyo ara da sulod ya kung tsaba ya. Ano na? Mabalik niya karon na tawalan mo ulat-ulaton tadi. Na. Oh, hindi po buang mo na oh. Hindi naman siguro kalambot ay. Sulagaw na oh. Init na gid mo. Ulit tada. Ito na. Uy, Japon to. Gani, duga ito. Ano ka na yan? Ano ka na yan? To nang daw ginto taniaw. Uy, Mak! Mari makiw din. Kita mo na vlogger mo ko ga dala to sako bla. Vlogger man. Ang dala sako. May dala sako, gli. May langka to bla. Oh, din sa kato mga vlogger Ano mo mo to to kwarta. tapugin na sulod to sa Din sa kato Kailangan to da. ta. Hindi mo to yung vlogger. Ano to yan? buang te taga sigla. Gago din Buang yan. yaw. Pudon laga no. Ano ni? Kwarta ti istoryahan to lang yan. Hindi na ni mastoryahan. Gago rin din. Ano kwarta? Bahala ka rin yan. Ay.